Basta gihiusa sa Dios, dili na gyud pwedeng bulagon. Uyon mo, dili. Way nagbuwag diha ninyo. Duha ni siya kahulugan sa ato karong present nga sit up sa atong simbahan. Una, kinsa man ang gihiusa sa Dios, kanang gitawag og validly married. Kana bang ang ilang kasal valid. Kinsa man ning valid nga gikasal, kanang babae og lalaki nga saktos edad, ato din 18 man, pero sa simbahan 14 ang minimum age sa babae, 16 sa lalaki. Muna'y pwede kaslon sa simbahan, pero kay mo conflict man sa atong gitawag og civil or family code nato sa atong nasod, kinahanglan i-level na lang 18 ang minimum age. Ikaduha, mature ang ilang paghimog desisyon. Mature ba? Una, nga expression sa maturity, kinahanglan wa sila pugsa. Sa may makapugos pagminyo, kanang mabdos ng daan, mao ginay number 1 nga makapugos og minyo. Basta mabdos ng daan. Mo nang nindot kayo kung mamabdos gani ang babae, niya batanon pa, ayaw dayog ingon pakasal mo. Mao ginay sayop kaayo. Kay mapugos man na ang ila ng maturity na wagtang, kay nag-agad na lang sa nagpugos nila. Or magpakasalta kay mabdos nako. Ayaw. Ang ako yung tambag ana kung mudangok nga rin ako ginang ingnon, panganak usa niya human sa usa ka tuig nimong panganak, pamalandungi kung kamo bagyong duha naghigugmaay. Kay kasagaran magud aning magmedyo nga mabdos na inig humag panganak moingon dayon luod man dining animal. Nasayop man day ko pili ani. Awa na din gawas ding away. Mas may pag ayaw usa kay mapugos unya. Ikaduha nga sign of maturity, kanang duna na sila'y panginabuhian, duna na'y makasustain sa ilang kaugalingon, duna na'y mga trabaho. Mabitan ng luoy kay ni mga batanon na to karon, ang ila ragyong nakatunan kana ragyong pagtinukhangay, short daig mugbo, basta kamaunang mo drive og motor, angkas dayon, way lisensya, way rehistro, hunong din ana mga hagunoyan, alam, ana mga luyos koral, luyos punuas lubi, mangga, ana latira dayon. Wa gyud way hinguhaan. Inig humana resulta inig kamabdos balik ginikanan, ang ginikanan na say nagbuhi mopay nahadlok nga mga anak og daghan, gipon anan og apo nga daghan, mauna say mo palit sa dayapir ana buwag dayon, inig kabuwag kadang tag mga pila ka buwan suroy na sang anak nga nabuntisan, tuan na say laing ni tukhang way mga buot nga naman wa gitaon sila'y hinguhaan. Nga ikaupat nga basic requirement sa maturity, nakasabot sila nga kini di ang buhata nga minyo hangtod na gidnis kamatayon, mag-inunungay na gid mi. Nga doon na gid sila gitawag og personal conviction nga inig minyo nako hangtod na gidnis kamatayon. Kana i-check nas inyong mga anak, dili kay minyo lang yun, basta lang nakasal, mangabang ana mga Buddha perting dagkuag sinina ana mahal kay gasto, gamay ra ba kay gihatag stipend. Ang inom, ang kaon, ang ilag yung
Bidyo muraga himog salida ana honeymoon kuno nya dugay nang nagluspad ang mga naong. Wa gyud, wa kasabot unsa ning marriage. So mo na gihiusas Ginoo. So pasabot og naa ani niagi aning matured decision making, valid ang ilang kasal. Og doon na may mahitabo nga mga kalisdanan inig humanas kaminyoon, humanas kasal, di na gina magbuwag bahala nag mga pangag. Ngana. Og di na sa gina buwagon sa simbahan. Pero kung wa gani ning maturity, kining freedom sa paghimog desisyon, nya matured nga desisyon sa lalaki o sa babae, pwede silang i-annul. Munang doon natin gitawag sa simbahan og declaration of nullity. Kana bang i-declare sa simbahan na way kasal nga valid nga nahimo tungod kay ang ilang consent giharian sa immaturity, psychological immaturity o personal circumstances na pugos tungod kay isog ang mama, isog ang bana sa papa sa babae mo nang napugos og pakasal. So unsa man gyud pinaka root cause aning maong kontrobersiya panahon ni Hesus ug ni Moises nga muhangyo gyud ang mga tao nga mag-divorce me, ang sala. Nainangutanan ako, Pader, tinuod ka nga 14 ang babae, 16 ang laki, pwede kaslon? Nako, mukasal ka, Pader. Nako, mukasal. Ikaw pa mo na yung buot, Pader. Nako, unsa may ilhanan nga nana sila'y kabuot? Basta dili mag-premarital sex. Kana bang nag-uyab sila nya wa gyoy sexual activity kay nasayod sila nga balaan ang maong buhat. Nga dili na siya pwedeng buhaton basta wa pay sakramento. Kinsa ninyo dinhi ang naminyo nga wa gyoy premarital sex nga nahitabo pagkahuman nagyus kasal una pa nag-sex ta sang kamot ay kauaw. 1, 2 mga animal dining uban. Duha raman kabuok. Wa to sila mamakak, congratulations. Akong mamagpapa, ug wa lang to sila mamakak, nisulti nga 13 katuig silang uyab. Pagminyo nila, ang una gid nilang panagdug mo na ilang itawag, paghuman gyus kasal. Nya nilain dayon sila puyo. Mauna nga ang timaan nga ang nagminyo matured inig human gyud kasal dili motipon sa ilang isig kaginikanan magtabok-tabok lang ingon ana mulain gyud puyo kanang dili makalain og puyo humagkasal mga buangona mga immature na inyong mga anak karon mga tiwasonon mamugnaon kamong uban kumusta man pag humagkasal nilain o naagatipon sa inyo mga buangon niya kanisa maginikanang uban nga otros ang mga buangon di sad palainon dinhi na lang naaman dihay kuan kwarto diha na lang mo ana unsa nilain gani mo na ingos Kristo ang babae ug lalaki magtipon dadon mobiya sa ilang ginikanan ug mahimong usa ana sa unang pagbasa gipanalipdan sa Dios ang mga Israelita tungod kay ang gugma sa Dios matud pas atong tubag sa Salmo sa titubag na to ang iyang gugma hangtod sa kahangturan iyang giatiman ang mga Israelita nga mibiyahe gikan sa Ehipto o gikan pag sa lugar ni Abraham ni biyahe sila hangtod ngadto sa promised land nganong giatiman man sila sa Ginoo tungod kay nagmasinugtanon sa sugo sa Ginoo wa sila pasagdi mo na ang ubang ginikanan ay lang muglain may ni dinhi kay wa naman sad may anak ikaramay akong bugtong anak or nangaminyo naman to migsoon dinhi na lang mo
Ayaw palaina gina pabiyaa ginas inyo kay ang timaan sa ilang relasyon nga tinud-anay kung sila nagyong duha magkuyog ay kabalaka at timanon ra gid nas Ginoo. Mo lagi na kinahanglan do nagyoy kasal. Gilingi ay mong tupad. Ina tinarong to imong kasal. Lingi abay na tinarong to inyong kasal. Na ako sa una katulog yung ko naghata-hata o pakasal. Ako yung gisiguro una nga wa gyud premarital sex nga mahitabo. Mao gitoy una. Ikaduha, kamaon akong manginabuhi. Mao to na nasa ko'y trabaho. Nya ikatulo, suod ko sa Ginoo. Mao tong active gyud ko sa simbahan. Nya ikaupat, kinahanglang pagbuot sa Ginoo ang akong pagminyo. Dili lang sa nag-uros-uros na akong kahidlaw nga makatilaw ko aning minyo. Ang resulta, nangawagtan gitong maong plano ni Puli ang kaning pagkapari. Ang ako ding napangasawa mao ang simbahan. Karon ako sa diyong gisiguro nga gihigugma ta mo akong mga katawhan. In quotation. Ang problema, kamo na lang kung nahigugma ba mo nako. Higugma mo nako. Doy doko-doko gugma baligyaan na sa tagslatan ni karon. Gina siya timaan sa gugma, mupalit gyud slat. Nga naman kay ang timaan nga ang pamilya naghigugma ay maghinatagay ang bana muhatag ngadto sa asawa sa tanan niyang maayo, ang asawa sad muhatag sa bana sa tanan niyang maayo. Mabitanang di ko mo tugot anang musaway gyud ko anang asawa ug bana nga mag-iyahay sa ilang kwarta ug naa sila'y income ba. Ang asawa siya ra say kupot-kupot siyang income, ang bana siya ra say kupot-kupot silang income. Nya magbahin dayog unsay imo nang expenses ana ha, ako sa ni expenses ani mga buangon mo. Tipuna ginatanan ang asawa mo ay magkupot sa inyong bahandi, siya maoy bookkeeper, ang bana maoy manager, mo'y tighimog desisyon. Kana mo'y sakto. Ang asawa naman mo'y magbuot. Ang asawa musunod gina sa desisyon sa bana, pero ang bana mohimog desisyon tungod kay makaayo sa iyang asawa ug sa ilang pamilya, dili lang sa iyang kaugalingon. Maunay nindot. Muna dinhi kining ato mga projects makaayo ni nato o dili. Kamo may akong asawa ang simbahan man makahatag banig kalipay sa simbahan o dili. Nya ang inyong wa pagpalit og slot makalipay nako dili. Wa di man sa damalit man sad mo so kalipay. So ang atong halin sa SBF DAG niabot na og 41,286 slots. Niya ang ato sang halin sa special slot niabot katong DWD, Divine Wisdom and Development, niabot ang atong halin og 3,466 slots. 2,534 slots na lang ang nahibilin. Pakpakan nato ang tanang nga malit. Salamat kayo. Kining atong atiman sa atong simbahan o sa atong mga kalihukan, mauni ang gipangita sa Ginoo aron mulambo ang atong kinabuhi. Dirisad sa atong kinabuhi sa pamilya, kinahanglan malig-on kay ang pamilya man mao'y sukaranan sa dako nga katilingban. Kung mabungkag gani ang pamilya, mabungkag sad ang tanan. Muna ang kadtong matud pa ni Kristo ang gihatagan sa grasya sa pagminyo, magminyo. Ang wa sa tagai ni ining maong grasya
ayaw lang sad pamugos og minyo. Nya unsa man gyoy timaan nga mailhan nato kung gitawag batas Ginoo nga magminyo o dili, ayaw gyud pag-engage og premarital sex. Kana gyoy number 1. Itudlo na sa mga batan-on, sa inyong mga anak, sa inyong mga apo. Nindot kayo ang atong feelings sa panag-uyab, basta wa lang mo anang premarital sex, malinawon o malipayon ang inyong paghigugmaay isip manag-uyab. Nya magminyo sad, nga wa ginahitabong premarital sex, nindot sa kainyong kinabuhi sa kaminyoon, bisag naapay daghang mga problema, daghang mga pagsulay, nindot yun kayo. Ang kaamo lagi pa there, premarital sex may nindot man lagi, congratulations, giluwas mo sa Ginoo sa kabati kay nahigugma man ang Ginoo nato. Pero mas lahi pag yun kung nirespond pa ka sa gugma sad ngadto sa Ginoo. Ana, mas lahi yun. Nindot man gina kay ang Ginoo mo panindot man gina sa itong kinabuhi, pero mas nindot yun. Nya ikatudlo pag gina nimo ngadto sa imong mga anak o mga apo aron mo nindot sa ilang kinabuhi, dili magkalitsi-litsi. Mga 90% sa akong nahibaw-an nga nag-premarital sex, una nagminyo, nag-ana-ana yung kinabuhi, ang uban nga buwag yun. 99% sa akong nahibaw-an nga wa gyud mag-premarital sex sa ilang pagminyo, hangtod karon malipayon og lig-on kaing ilang paghigugmaay. Suway sa ninyong survey sa inyong mga kaila, kana yung tininuod gyud ba? Oy, mga matay na lang, nindot kay na sila og kinabuhi, minus kaayo ang yawa-yawa. Hindi katapos ang lingi sa imong tupad. Ing na mangawhag na ta, nga dili mag-una-una. Sige. Ing na mangawhag na ta ha, nga dili gyud mag-una-una. Ano nindot. Sige, nindog na ta.